ba ninyo ang mga pagdali sa dauta o pagpaulipon sa sala? Isani ko ba ninyo si Satanas ang amahan sa sala o prinsipi sa kangit-ngitan? Nagatuo ba kamo sa Diyos, amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Jesucristo iyang bugtong anak at ang Ginoo anak ni Maria Berhen ginansa sa krus na matay gilubong laban ng ikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Dios amahan. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos ayag? Hinaot nga kanunan niya padilaapon ang kalayo sa pagtuo diha sa iyang mga kasing-kasing. Inig-abot sa Ginoo hinaot nga iya siya sugaton uban sa tanan nga mga santos sa langit nung gingharian.